The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. My son, do not forget my teaching, but let your heart keep my commandments. For length of days and years of life and peace they will add to you. How happy are those who hear the word of God and obey it. Preach the word, be ready in season and out of season. Reprove, rebuke, exhort with great patience and instruction. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but wanting to have their ears tickled, they will accumulate for themselves teachers in accordance to their own desires, and will turn away their ears from the truth, and will turn aside to myths. We should remember that we live in a day where biblical truth is considered hate speech, even among those who profess Christ. But it is loving to tell the truth, no matter how much it may hurt the hearers. The harvest truly is plenteous, but the laborers are few. Pray therefore the Lord of the harvest that he will send forth laborers into his harvest. And let us not be weary in well-doing, for in due season we shall reap, if we faint not. And my people who are called by my name humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven, will forgive their sin, and will heal their land. So then, just as you received the Christ Jesus as Lord, continue to live your lives in Him, rooted and built up in Him, strengthened in the faith as you were taught, and overflowing with thankfulness. Sa dili pa kita magapadayon, sa atong pagtuon sa pulong sa Dios ni ining adlaw gikinahanglan ang atong susi sa atong tagsa-tagsa kakalag. Kung na pa kita gihambin dihang mga sala, kay kini will only become a block to our study. Kini mahimong babag, o ang Espiritu Santo dili makatudlo kanon to siyang kamaturan. Kumika niya nang nagababag nga mga sala, busa. Gimaduan kita, ingon nga mga anak sa Dios nga ato kanang ihinganlan. Let us name all those sins, atong mga kalapasan, all unrighteousness, gikinahanglan ka na atong isugid nga to sa Dios. 1 John 1:9, the recovery technique, nagaingon kini sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humani mo buhata ka na, andam no sa ikaw. Sa pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Diyos, ug ang Espiritu Santo makatudlo na kanimo sa dugang pangkamaturan. And for you, unbeliever, na wala pa'y kaluwasan, gikinahanglan ang imong gamit sa imong free will. Make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as Lord and Savior. Ang mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, nagaingon, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Og ang Acts 4:12 nagaingon usab, neither is there salvation on any other under heaven given among men,
whereby we must be saved. Busa sa hilo, magandam ta sa itong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit noon, nagapasalamat kami kanimo. Ni ining lain sa mga adlaw, nga imong gipadangat kanamo. Nga diin kami imo pang gipabuhi, nagginawa pa kami, haskil pa nga mong panglawas, o lanti pa nga mong pangisip. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, imong kaluoy, imong kortesiya nimo, o sa imong grasya. Dili kami takos din, O Diyos, we do not deserve it, we do not work for it, nor earn it. Kay kini grasya man, busa, nagapasalamat kami kanimo. Nini nga mong Bible study, adlaw-adlaw, pinagi sa YouTube, under the Balbido Evangelistic Ministry. Ubani kami karon no Diyos sa among pagpadayon. Lamdagi kami dugang sa imong mga kamaturan. Ing tanan mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato nga mga suki, mga higala, mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na sab ning lain sa mga adlaw. Well, unas tanan sa dita magsugod, kagahapon murag dihay gamay natong sipyat nga I would like to correct my mistake yesterday by misquoting Acts 4:12. O nakadiparar siguro kamo nga nagasunod na niini nga kagahapon miingon ko og Revelation 4:12. Inay Acts 4:12. So naanay pagkasipyat na to once in a while, sa man dili man kita lagi hingpit. We are not perfect. So masipyat man yun every now and then. So I would like to stand corrected. I'm correcting my mistake kay ikinahanglan yun nga dili kita masipyat. Okay? Acts 4:12. Okay. Karon padayon ta sa atong gibiyaan nga gihisgutan kagahapon, mahitungod gyapon kinis doktrina sa mga panalangin. The Doctrine of Blessings. Nindot kayong pagtulunan o niyapay atong pagpadayon sa pagpatinaw kanimo bahin ni ining doktrina sa mga panalangin. Okay. Ato namang gisgutan nga ang prinsipyo ng atong gibarugan, God is the only one who glorifies God. Or God only glorifies God. Only God glorifies God. So ato ginang balik-balikon. Prinsipyo kana. So kitang mga tao watay igong katakos sa panalangin o paghimaya, di kay panalangin, paghimaya sa Dios. Now, kaya mahinungdanon man God nga atong makita dinhi ang atong espirituhanon nga kahimtang, our spiritual life. As believers, or as the believer makes the transition gikan sa pagka way alamag niya ngadto sa pag ilana sa doktrina. In other words, from ignorance to cognizance of doctrine, ang usa ka magtutuo mugna na karon diha sa iyang kalag o capacity alang sa panalangin. So therefore, ang blessing dili nato mapangayo. We cannot ask. Dili nato mapangayo ang blessing. Okay? Ang blessing o panalangin di mahimong ampuan. Dili man mahimo. Ug labaw sa tanan ang blessing dili matrabahuan. We cannot work for it. Okay? Dili pinagi sa atong pagbinuutan gani. Dili pinagi sa atong pagkakugihan. Dili pinagi sa atong pag-alagad
nga spiritual dili. These are not the qualifications nga aron atong madawat ang blessings dili. Paminaw gyud maayo. The only qualification nga aron imong madawat ang blessings is for you to move forward in your spiritual life. Aron imong madawat. Aron imong makabot ang giingon taog capacity, katakos, and additional capacity, until you are able to receive the blessings from God nga maingon tang beyond imagination. Blessings that are beyond your human comprehension. Now, ang capability sa usa ka magtotoo to receive and appreciate divine grace enables God to prosper him without distracting him and halting his spiritual momentum. Kaya bigod nimo, kini may kalabutan sa prosperity testing. Naibaw ka? Ang prosperity testing, kung moabot na kinis magtotoo, duha ra bagyod kaayo, dako ra bagyod kaayo ang kapiligruhan nga ang magtotoo may kalimot na sa naghatag siyang spiritual nga pagpadayon, momentum, ug ang iyang tulubagon ingon nga magtotoo. Tungod kay abi nimo, the believer tends to forget the source of the blessing. Nagyupuruhan na iyang makalimtan, and therefore atong makita din nga di gyud ihuwad sa Dios og kalit ang panalangin nga rika nato. Huwaton usa hangtod nga kaya na natong dawaton ang panalangin. In other words, na natay capacity, katakos. Usa niya ibubo ihuwad nga rika nato ang mga panalangin. Okay? Kaya kung sa higayon galing, ang uban na ito mo yung nga naman kung dugay-dugayon na naghatag, ihatag na lang kung unta ang tanan, uwa na. Di na nato bakit ansod sa simbahan kini mga klasihas tao kung mao na. Kung imo na nga bubuan nga wala sila katakos, di na nato makitaan. Tuwa na tanan, ga-enjoy na silang blessings. Okay? Mao na mahitabo. Mao gyud. Well, na uban tingali nga moingo ka di po na mahitabo tingali eh. Kaya you know what? Mas nakaila ba ang Diyos? Mas nakaila siya ninyo. Ang ang Diyos nahibaw ra bagid pagayo sa dagan sa inyong kinabuhi. Bisag wa pa mo kay bawg unsay may tabo later on. Mao nay hinungdan ngano nga nanginahanglan. God requires capacity, katakos nga makadawat ka na niini. So, I hope na samtan na nimo na natugkad na gyud na nimo ang buti pasabot niini gisigihan, gipunayan gyud nato gisgot nga capacity, katakos ba sa atong pinulungang binisaya. So atong ipanginaot nga nasabtan mo nagmaayo kung nga nung gikinahanglan man sa Diyos nga iya kitang pakabuton yun niya ng bahin o ang sa katakos, the capacity stage. However, we should bear in mind, we should remember the foundation. Ang foundation unsa man gyud ang foundation, your salvation. Mauna ang foundation, ang imong kalungasan. Kung wa kay kalungasan, in other words, if you do not have salvation, then unsaon man pagbubo sa iyang mga palangin. Diha nimo, because what did we say here? Unsa tong prinsipyo? God can only bless God. Romans 3:23 again, nag-ingon, for all have sinned and come short of the glory of God. In fact, for all of our righteousness is as filthy rags before God. And God cannot bless that, can He?
Di ka mapanalinginan sa Diyos tungod niya na. Now, kung magbinuutan ka, unsa man ang kasiguruhan nimo ang kanang imong pagbinuutan, mauna na mo sibo sa sukod sa Dios. Mabe? Unsa may imong kasiguruhan nga musibo sa measurement o gauge sa Dios. O kanang imong pagbinuutan ba, ambot pasabot, dili yun. Minaw ra gud. Ang musibo ra sa sukod o gauge sa Dios, iya ara sa Dios. Kitang mga tao, di gyud ta makapasibo sa sukod sa Dios, di gyud. Wa gyud tay mahimo. That is why God justifies us in salvation so that we are given the potential karon to be able to reach, makabot nato ang kanang sukod, the measure of our Lord Jesus Christ in our spiritual life. Only because of the provisions that God has made ready for us in our life. Now, timan kita, wag kita mahimo sa itong kaugalingon. Useless. If you try to live your life, your Christian life, if you try to live it on your own effort and on your own plan, your own paningkamot, giyoy ambutan ang maong kinabuhi nimo, wala. May hinungdan nga capacity for Bible doctrine in the soul converts potentials for blessing into reality na. Ang Diyos is going to pour out His blessings on you. Apan hinumdumi ka, hinumdumi na usap. Remember again, it is only because you have the imputed righteousness of God. Yan ito higayon nga gidawat ni Mas Ginoong Jesucristo. Ikaw gisuluban sa pagkamatarong sa Diyos. It is only because you are saved and because you are a child of God. And the most important point is, it is only because you now have the capacity, katakos, to receive these particular blessings in time in your life. Ingon nga magtotoo. Ayaw pangitag mga panalangin nga wa pa diha. Ayaw. Okay? Ayaw gisalikway ang mga panalangin nga gihatag na diha nimo. Kay naman ko po'y uban nga, tingali mo ingunog, di man ni mao nga akong ipangayo. Yes, na ubang magtotoo nga, muriklamo ingon ana. Imbis na ngayo ko kwarta, gihatagan man ako ulcer. Di man ulcer akong ipangayo. Pero paminaw, wa ka kakita nga blessing gihapon na. Wa yo kakita. Na, naibot na akong ipasabot. Ngani haragog, hisgot niya na tagaw tao bahin ini. Nausahay lagi ang ato mangkong pagsabot og blessing, kaayuhon, kalipayon, ug mga kaayuhan ra. And yet, sometimes we miss. Mabitaw nga later on sa ato ng pagsugos, pagtuon sa nagkalalay mga kategoriyas, mga panalangin, daghang mga Kristohanon miss blessings coming from God because they already have preconceived notions about what blessings are. Ang problema lang ini kay ang mga Kristohanon, the only way Christians are able to see all the blessings that God has prepared is for the Christian to begin learning how to look at the things that cannot be seen. Hangtod niya ng higayuna until that time. Magpili lang yung ka. Di man di panalangin. Panalangin ba di ay ni? Di kuno panalangin. And yet, when you possess the capacity, ang tanan nga moabot diha nimo considered yun na nga unsa. Panalangin. Panalangin yun ka na silang tanan kasabot ka. Paminaw pag-ayo ini. As long as you are residing na ka sa sulod
sa imong dapit nga puloy-anan ingon nga Kristohanon, operational divine sphere, moving forward in your spiritual life, nagasibog ka sunahan, you are keeping on in your spiritual momentum, nagpadayon ka adlaw-adlaw, o ikaw, you are fulfilling the protocol plan of God for you. Ang tanan, paminaw, tanan nga mudangat sa imong kinabuhi, kana silang tanan panalangin, gikan sa Dios. Okay? Nakasabot kag maayo niya to? Maugid na mahinungdanon. Pero usahay lagi, mamili, magunta. Magyud po na. Pilian, magyud po ta. Di ba? But when it comes to God's preparation, what God has prepared for us as believers, giandam naman ta. O giandaman naman ta sa Diyos. Giandaman ta sa Diyos sa tanan. Ayaw nagpili-pili. Dili na ka makapili, oy. Busa, barugan na nato kini sa ligon nga pagbarog. Bisag unsa man kahimtangan nga moabot sa atong kinabuhi, atong susihon, so taon. We have to be clear on this. Blessing ba kani? O pagpanton? Disiplina. Maura man ginagduha. Di man ka mo ingon o di man maayo ni kung nadawat, maot man eh. No, di man na mo pasikaranan. Unsa to gisultis Roma 8:28. God works all things together for the good. Wa man na mo ingon og some things are bad, some things are good. Wa man. God works all. So kung sa mo abot diha nimo, maayo ka na kanunay. Kasabot ka. Ang problema lagi nato, kay mo pili lagi punta, pilihan magunta lagi. Ang pagkaibaw sa Dios unsa? Perfect. His knowledge, His omniscience. So kung unsa ihatag sa Dios nimo, perfect yun na. Gusto? Whether it is momentum testing, or people testing, or disaster testing, whether it is thought testing, nagkanalaing mga kasakit sa o alantuson nga mudangat sa mong kinabuhi. Tanawa ang panalangin luyo sa mong kaimtang. When you learn to do that, then you will also learn how to become contented with whatever circumstance you are in. Mubati ka na ba? Musinati ka na niya pagkakuntinto. Inundom ka ni Apostol Pablo. Nakasulti siya si Apostol Pablo sa ingon ini niya ng kanang pagkakuntinto. Sanglit, nakaambot man siya. Nakasinati man siya niya ng maong kaimtang. Iyag yung gisinati. The ultimate objective is God's own pleasure and glory. But the immediate objective is your blessing. Now, hinumdumi ni, ayaw na cute di kalimti. Sige na kung balik-balik ni. Only God can glorify God. Okay? Nothing can man do to glorify God. Nothing. So may mahimon na itong mga tao nga itong mahimaya ang Diyos. Wa man. Wala yun. Ang ato ara, magsigil lang tag-angkon sa giandam na sa Dios para nato. Aron sa matagigayon nga ato maangkon kini tungod sa anong katakos nga naangkon kini nato. Ilhanan kana nga ang Dios makaingon og tanawa lagi epektibo gyud ning akong mga sangkap. Kay gipahimuslan ini akong anak kung tanawag unsa iyang kahimtang ron. Regardless og unsa iyang kahimtang, nagapadayon sa pagsibog ngadto sa unahan, he is persistently advancing in his spiritual life. Nagapadayon sa pag-angkon sa mga panalangin nga dili pinasigad sa iyang kahimtang, kundili
pinasikan sa unsang iyahang makita. Now, buhi ka pa karon hangtod ni higayuna in order to be blessed. Mao gyud nay tinuod. Now, usahay makalimot ra matanga. Buot baya sa Dios nga maangkon nato ang tanan nga iyang giandam para nato. God has prepared for us in eternity past everything. Ephesians 1:11. Apil na nga itong mga inheritance. So, inheritance Visayan. Panulundon. Kay iya sa mangudpod kana sa Dios. Ug di na ito madawat kining giingog inheritance. Iya sa mampod na sa Dios. Ug di mapod na mabawi o mabakwi sa Dios. Remember, in iskro, ang imuhang mga panalangin, di na ka na mabakwi. Kay gibutang na sa dapit, diin imuharag yun na. But, di po ni mo maangkon lagi, regardless sa kahimtang hangtod, nga imong matuman ang mga kondisyon para sa maong panalangin. Naamalagi kondisyon. Hinundumi kini, nga ikaw gipabuhi pa sa Dios hangtod ni higayuna, nga nagpaminaw, ni atong gitunan tungod kay, buot sa Dios nga makapadayon ka sa magpadayon siya, ang Dios, sa pagbubo sa iyong mga panalangin nganha kanimo magtotoo. Muna. Og nahurot na. Wa na pod ka diri. Gikuha ka na niya, tuwa na pod ka dito. Apat samtang aniya ka pa dinhi, nagaginhawa ka pa man, paminaw ka pa, ning atong doctrinal nga pagtuos pulong sa Dios, God still wants you to receive everything that He has prepared for you. Di ba? Lami ka na una-unaon, di ba? Apan paminaw. Ang usapod ka magtutuo nga nagadumili na. Remember, ang panalangin madawat lamang nimo kung ikaw nagapadayon sa plano sa Dios. Now, once you refuse, you reject to move forward, you refuse to gain spiritual momentum in your life as a Christian, unya God in His omniscience, iyang makita, ang imo kinabuhi, wa na gyoy padulungan, ingon nga magtotoo, then we know the 3 stages of divine discipline. Numdum ka, tulo ka ang sa pagpantun sa Dios. Warning ang Diyos ni mo ra ba? Abi ni mo tuod, ang Diyos usikan gyud sa iyang gipangandam para nimo. Warningan ka anak. Og di man galing, grabe-grabihan pana niya gamay. Okay? Og di pagyud gihapon, ang Diyos mo ingon na, well, di na magyud ning anak makadawat kay nagpatuyang na magyud siya paglunang sa pagka-reversionista. So, moingon ang Diyos niya, ari anak, kuyog na lang nako dire. So at this point, the reversionistic loser believer transfers from phase 2 to phase 3. Pinagi sa ginganlan o sin unto death. Okay? Well, di ta gusto anak, may tabo na to, right? Kaya makaingon yun tag, usik ka man itong mga panalangin nga, wa niya madawat ay, usik yun pagayo. So this thing, experienced by that reversionistic loser believer, will surely become a motivation for all believers to be able to receive everything that God has prepared for you in your life. And as long as you are kept by God alive in the devil's world, then God still has more blessings in store for you. Padayon lang tasunahan. Ang Diyos na mag-igo unsa iyang ihatag gani ka nato. Pero nahibaw na ta. Bisag unsa iyang ihatag gani ka nato, alang gyud na sa atong kaayuhan. Sabot.
alang nagyud na sa atong kaayuhan to glorify Him. Tutok pagayo kining prinsipyo ha. Ug tungod niya na, indeed, both objectives are one. God is glorified by blessing you. Maya sa pinagi sa iyang pagpanalangin dihan nimo. May katakos ka naman lagi. Every time you as a believer reach a level in his or her spiritual life, nga doon na siya katakos nga makadawat. That is another step or another nga panghitabo. Another event where the believer glorifies God in his or her life. Not because of what the believer has done, but because of what God has prepared for that believer. And now, the believer has received that particular blessing that God has prepared. So balikon ko sa pag-ingon, nga dili lagi mada ug hangyo. Ug din nila kita kutob sa atong pagtuon ni ining bahin sa doktrina sa mga espirituanong panalangin. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining matamis nga gayon sa pagkigambitay sa imong mga pulong. Salamat ning adlaw Diyos nga imong gigahin sa among spiritual momentum. Salamat ning among Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kami o Diyos sa among pagbuwang ilikay kami sa mga kabilinggan na kami pagbalik din ni ugma ron kami makapadayon sa among sibog sa unahan ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos ning tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.